Maayong buntag sa makausapa. I think dili lang kausa kaduha, so many times I would always remember kadtong istorya sa pagbisita ni Pope Francis, I think sa ato din sa Pilipinas, nga dunay bata nga nangutana kaniya nga naman nga naamay mga nangamatay nga mga biktima sa kalamidad, biktima sa gira, sahay, doon ay mga inosente pod, no, nga mga matay, no. Dili man lang ang mga dautan ang mga nangamatay, no. Unya, I think Pope Francis was caught off guard, no, nga ngiyang tubag, wa ko kahibalo, no. Lisod tubagon nga pangutana. Bisan karon tingali, especially when matod pa sa in English, when our cards are on the table, atong kinabuhi sa atong mga minahal ang nakataya, ining sahay nagkalaing-laing mga hulga diha sa kinabuhi, lisod masabtan ang mga realidad ng mga panghitabo sa kinabuhi nga atong matag karon og unya giatubang. At one time ang dunay seminarista nga niingon sa iyang spiritual director, Padre, tabangi ko kay murag dili naman ko mahimutang, murag adunay duha ka mga kagahuman nga kanunay mag-away sulod kanako, no, ang gahom sa dautan ug kining gahom sa kaayo, no, saon ba ni, no? Kadugay nga mga panahon hangtod karon naa lang gihapon. Kinsa kaha ang mudaog kanila nining duha ka mga gamhanan nga naasulod kanako, no? Ang tubag sa iyang spiritual director, kinsa ang mudaog, ang kanunay nimong gialimahan, ang kanunay nimong gipakaon, ang kanunay nimong gigahinan og panahon, no? Very ingon nato kinaadmanon, maalamon nga tubag kinsa ang kanunay natong gialimahan, kanunay gihatagag panahon, ang kanunay gihatagan natong pagtagad. Ngano naa kini nga mga realidad sa kinabuhi, ang Dios ray nasayod, no? Kini ang gipadayag sa atong pagbasa karon sa ebanghelyo, no? Sa gingharian sa langit, dunay usa ka tawo nga nagpugas mayong binhi sa iyang uma, sa niya nakagabi, samtang nangatulog doon na po'y kaaway nga misabod, no? Datay naghan sa istorya ra ni. Pero natay mga pangutana nganong mitugot man nga dunay kaaway nga mosabod dito, wa dito bantay, no? Ini nga istorya sa sambingay sa atong Ginoo. Pero sa kinatibuk-an nagpabilin nga misteryo. Why? God is all good, infinite being. Ang Ginoo, Dios sa tanang kaayo, tanan maayo, pangano man nga mitugot man siya nga adunay gahom sa dautan nga magpabilin hangtod karon. Kanusa nagsugod, dunay mga istorya sa Genesis, sa story sa creation, kanusa misulod ang sala, kanusa misulod ang gahom sa dautan, but ultimately dili gayon nato matugkad ang kinahiladman nga mga kamatuoran sa kabubuton sa Dios, no? Ang dakong grasya kung makita nato, bisan pa man taliwala nining maong mga kalisdanan o mga pagsulay, dako nga grasya nga bisan pa man sa maong nga panghitabo sa kalibutan, sa atong tagsa-tagsa ka pagpuyo, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nga bisan pa man in the midst of crisis, in the midst of where we find ourselves into the most difficult situations,
Ang dako nga grasya kung makita gihapon nato nga wa kita gipasagdan sa Ginoo, wa kita gibiyaan sa Ginoo. Although dunay mga times nga murag mo surrender ta, dunay mga higayon nga daw we give up, no? Dunay mga panghitabo atong mga kaigsuonan, wala, no? Wala giyoy maabot na sa panghunahuna og mga pagbati, manang usahay daghan kayong mga kaso sa suicide, so guban pa, no? Binanining panahon karon sa pandemic, where aside from kining terrible disease na experience usab sa katawhan ang mapait ug malisod nga kahimtang sa pagpanginabuhi, mapait ug malisod nga kahimtang diha sa tawhanon nga relasyon, no? Way pili sa unsa ang estado sa kinabuhi, dato mapobre, no? Mga ingon nato professional ug non-professionals, relihiyoso, relihiyosa ug ordinaryong mga tao. Everyone is affected. Tang tanan apektado nining tanan. Unsay mga nagpaluyo niini, no? Sahay ang atong morals ug ang atong moral tando gayud ug apektado gayud sa tanan nga mga panghitabo sa atong palibot. Complicated nga mga scenarios, no? Nakaapekto diha sa atong tawhanon o diha sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Diin gikan kanusan nagsugod asa kutob, walay bisan usa kanato nga nasayod. Sa panahon ni Propeta Jeremias nga atong nadungog gibasa sa unang pagbasa, kini iya nang gipakigbatukan kay kini ang mensahe sa Ginoo alang kaniya. Sultihi ang akong katawhan kung unsa ang ilang ginabuhat, no? Unsa man nga unta piniling katawhan gigiyahan sa Dios, sukad pa sa lain nga mga pagpanulat labi na diha sa Salmo, ang iyang piniling katawhang Israel nga ba sukad sa imong pagsabak kanimo. Ang Dios diha nang daan ngadto sa iyang pagkahimugso, ngadto sa nahimong hingkod nga katawhan, ang Dios nag-uban na kanunay. But why is it? In spite, despite sa tanan nga mga paggiya, pag-uban sa Ginoo, ngano man nga kining nga katawhan masupilon man gyapon, gahi gyapon ulo, no? Badlongon gihapon, balik-balik ra nga mga sala ngadto sa tanaw nato. When we come to the celebration sa Advent, sa genealogy of Jesus, kung unsa nga klase sa mga tao ang nahimong kabahing gihapon sa istorya sa kasaysayan, sa kaluwasan. Ngano man, ug hangtod karon the same thing. We look at outside, we look inside, no? Externally, internally, within ourselves. Tanaw na to atong tagsa-tagsa kakaugalingon, sulod og sa gawas. Matag karon og unya, we are bombarded with two powers, no? Katong giingon ako ganiha, duha ka kagahuman sa kaayo o gahum sa dautan. Pandakong grasya, kung bisan pa man, makita gihapon nato nga nungka wala gayon nang madaugon ang gahom sa dautan. Kung kita magpabilin diha sa gahom sa kaayo, sa gugma kaluoy o sa pasaylo sa Ginoo. Mao nga sa Salmo responsoryo gihatagan kita og dako nga murag ka sa tawag ani, no? Paghukmay sa atong mga pagbati og hunahuna, pagkahilig ug maon gayod sa Dios nga gamhanan. Kay bisan pa man kung gitugutan niya kining maong mga realidad sa kinabuhi nga matag karon og unya, sometimes we are suffocated by the different forces all around us, no? When we call on Him for help, for whatever, no? Sa takna sa panahon nga kita musinggit, kita musyagit, muhilak ug magtawag sa iyang panabang, anaa ra gayud siya kanunay naguban kanato.
Masaligon kita nga ang atong mga nagkalaing-laing mga debosyon, atong mga nagkalaing-lain nga mga pagsangpit usab sa iyang mga tinawag ug pinili nga atong giilang mga santos, santa ug mga anghel sa Ginoo motabang usab kanato. Sa katapusan, ang Dios ra ang nasayod, no? Ang Dios ra gayud ang maglain sa trigo o sa mga sagbot. Ang Dios ra gayud ang nasayod kinsa, no? Ang nagpabilin diha kaniya ug kinsa kadtong kinahanglan pa moagi sa maong proseso aron nga sa kahingpitan magakahiusa kita sa atong langitnong puloy-anan sa gingharian sa Dios Amahan. Palihog manindog. Mga kaigsunan, mosalig gayud kita sa Dios nga atong Amahan, bisan pa man sa mga kalisdanan o mga kasakit nga atong nahiaguman, o atong pangayoon karon ang iyang grasya ug kaluoy. Sa matag pagampo kita moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, makaangkon unta sa bertod sa pagkamapamalandungon sa pulong sa Dios, aron mahibalo sila sa pagbasa sa mga timaan sa panahon, makasabot ni ini ug magdasig sa tanang binunyagan sa pagsalmot sa hiniusang panaw, aron masinati sa tanan ang paghari sa Dios dinhi kanato. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, lokal ug nasyonal, madasig sa panag-ingnan ni Maria ug maningkamot sa pag-alagad uban ang kaligdong ug kamatinud-anon, aron mahimo silang kasaligan nga mga piniyalan sa gahom sa katawhan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Makaamgo unta kitang tanan sa atong tahas sa pag-amping sa inahang kinaiyahan nga gipiyal kanato sa Dios nga magbubuhat, ug likayan nato ang pagdaot ug paghugaw-hugaw sa katubigan, kahanginan ug kayutaan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Makabaton unta og kalinaw ang matag pamilya ug mabugkos sila sa paghigugmaay ug pagampo diha sa banay. Mahimo unta ang banay nga lugar sa pag-umol sa maayong kinaiya ug pagtahod sa dignidad sa matag usa. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Anaaunta sa maayong kahimtang ang mga kaigsuunan nga nagtrabaho sa ubang mga nasod, tahuron ang ilang dignidad ug hatagan makitawhanong pagtratar ug hustong suhol. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Makaangkon unta sa kaayuhan sa balatian ang atong mga kaigsuon nga mga masakiton ug mahibalik sila sa ilang piskay nga panglawas. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Venerable Teofilo Camomot, Obispo ug Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio makasulod na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. O Dios, sa tanang katawhan, misalig kami sa imong Dios nung panabang, nga imong ihatag sa tagsa-tagsa kanamo, nga nangayo ni ini, pinagi ni Kristo
among Ginoo. Amen.